Kami mga Seventh-day Catholic Presbyterian nami diri aron sa paghatag og katin-awan ug pagdepensa sa simbahan ug pagtulungan sa atong Ginoong Kristo. Dili kini ang among mga misyon nga madali ug mabalik kamo sa matuod nga simbahan nga mao ang simbahan Romano Katoliko. Napag-biblical ba ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo? Mga kaigsunan, nagtukod og simbahan si Jesus. Biblical kaayo. Atong mabasa sa Mateo 16:18. Wala dira ginganlan pero ginganlan ang amo ang pangulo sa simbahan. Ang pinakaunang nga pope na si Pedro. O sa Mateo 16:18 nasaay kita nga ang maong simbahan mao ang gitukod nga katawhan o bundok ni Ginoong Kristo diin kini gibinlan sa tanan nga pagtulunan nga dapat natong sundon isip katawhan sa Ginoo. Dapat nahiusa kita sa maong simbahan diin kita nga maglikod sa atong pagtuo o magkinabuhi sa tarong diin kita nga giniusa o gipakamatyan sa atong Ginoong Kristo. O iya kining gipasidan-an batok sa mga minig na propeta o mga minig na magtutudlo. Atong basahon ang Mateo 7 verse 15 nga nagingon, pagbantay kamo sa mga minig na propeta, wala sila kaninyo nga murag mga kaliro apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lubong. Ako ang himalan kaigsunan nga akong Ginoo nagtukod og simbahan ug naghatag og mga pasidaan batok sa mga moabot nga mga minig nga magtutudlo mga kaigsunan. Og ang Espiritu Santo nagpasidaan usab sa katawhan sa Dios nga dunay mobiya sa ilang mga pagtuo. Atong basahon ang 1 Timoteo 4 verse 1 para atong mahibaw-an kung tinuod ba o biblikal ba ang among gipadayag diri sa inyo mga kaigsunan. 1 Timoteo 4:1 nga nagingon, ang Espiritu Santo klaro nga nagingon nga sa maabot nga panahon may mga tao nga mamiya sa ilang mga pagtuo, may ilang sundon ang mga limbungan nga espiritu o ang mga pagtulunan sa mga yawa. Klaro ka mga kaigsunan nga naay mga pasidaan ang atong Ginoong Kristo. Ang Espiritu Santo mao'y nagpasidaan usab nga adunay mga mini nga magtutudlo nga moabot sa umaabot nga panahon. O pasidaan sa Ginoo ngadto sa iyang mga katawhan giwali usab kini San Pablo. Atong basahon ang buhat 20 verse 29 nga si San Pablo usab nagpasidaan diri kanato. Buhat 20:20. Atong basahon mga kaigsunan para magkaroon sila ito nga biblical jud ang among giwali din na kaninyo mga kaigsunan. Kung sa gingon diri sa 29 na nagingon, nahibalo ako na iligya ko kaninyo anhaon kamo sa matindas nga mga lubo o wala sila'y sayuan sa kanon sa mga nagtutoo. Lalo kay mga kaigsunan nga nagpadayag og napasidaan usab si San Pablo diri kanato nga magpinantayon kita sa atong mga pagtuo din kita nga dili maagni sa mga hindi nga magtutudlo mga kaigsunan. O sa kini maong o sa buhat 20 verse 29 ang giingon sa mga pintas nga lubo mao ang mga tao o pundok na buot mulupag sa katawhan ni Ginoong Kristo o sa simbahan ni Ginoong Kristo. Pero atong hinumduman nga ang atong Ginoong Kristo nagbilin og saad usab ang iyang simbahan nga iyang gibilin diri sa tuwa dili gayud mabuntog di ka matayon wala makabuntog o makadumpag niini. Sa tuwa wala jud makabuntag hangtod sa umaabot niya mubalik ang Ginoo diri sa tuwa. Dili maong paglumpag mao ang ilang paglutos o pag-BIBI sa katawhan sa Dios. Atong basahon ang buhat
lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Klaro kay mga kaigsunan, pasidaan usab kini mga kaigsunan din kita nga magkaiusaw ta kita ug dili kita malimbungan sa mga mili nga pagtudlo sa mga gigamit sa lautan nga elemento. Nausab sa Tadio 1:18 verse 20 mga kaigsunan. Atong basahon ang nga nag-ingon diri mga kaigsunan. Verse 18 to 20 nga nag-ingon. Gisultihan nila kamo nga sa ulahing mga adlaw mutungha ang mga tao nga magbugal-bugal kaninyo. Mga tao nga nagsunod sa ilang mga daotang tinuha, sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Gigamhan sila sa tawhanon nga tinuha sa daotang nga lingkod. Daotang espiritu. Pero kay mga kaigsunan nga kini mga kauhana nagdala og nagpakibulag lang diri kanato isip kakauhan sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Ug ang tao nga mibiyag sa simbahan nga gitubo ni Ginoong Hesukristo magtudlo og mga batak ug makadaot nga mga pagtulunan din kita nga malimbungan mga kaigsunan. Atong basahon ang buhat 20:30 mga kaigsunan. Nga biblikal jud kayo nga ato ang dipinsahan ang simbahan sa atong Ginoong Hesukristo din kita nga magkaingon sa diha sa maong simbahan. O lawas sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Diri sa buhat 20:30. Tungkol, basahon mga kaigsunan para maklaro o masayran nato, mabiblikal jud ang among ginhatag diha kaninyo o ang among ipadayag diha kaninyo mga kaigsunan. Ang sa gingon diri mga kaigsunan, pinadayag 20:30 nga nag-ingon. Gingon diri mga kaigsunan, may pipilaon niya ka magtotoo. May pipilaon niya ka magtotoo nga tao diha sa inyong pundok nga manultog bakak aron pagdali sa mga magtotoo sa pagsunod kanila. Mga kaigsunan, kailangan din kayo nga magbinantayon sa ato ang mga pagtulunan nga nadawat na sa una na nagtudlo din ka na mga kaigsunan din kana mo itinuod nga ato ang dapat nga ipadayon sa ato ang kinabuhi mga kaigsunan din kini mo itudlo sa mga apostoles mga kaigsunan tungod sa pagtulunan nga bakak si San Pablo nagpahimangno sa mga Kristohanon sa Roma 16 verse 17 nga nag-ingon, pagbantay kamo sa mga mili nga propeta nga mugahin-bahin diha kaninyo mga kaigsunan. Klaro kay mga kaigsunan ang pangutana mga kaigsunan, kinsa ba karon ang simbahan o pundok nga gibahin-bahin gayud sa mga tao karon tungod sa mga inosenteng pagtuo wala alam sa pagtulunan sa simbahan tungod mo simba lang maglilog o pagbagyo isaon na lang ang ilang mga pagtuo anaon dayon diha sa mga kananghod kaayo nga mga tao nga mo atik o maghatag o kanang maalamon kay nga pagsangyaw aron nga madali kita mga kaigsunan. Mahimo kitag anti-Kristo mga kaigsunan. Kailangan nato dipinsahan ang ato ang nadawat na una nga gisangyaw sa mga una pa sa ito mga kaigsunan. Di ka na ang tinuod nga pagtulunan ni Ginoong Hesukristo kaya di gugmaman kita kay Ginoong Hesukristo. Kung daghan pa kayo mga kaigsunan nga pasidaan nga gibutang diri sa Biblia mga kaigsunan din kita nga magmakmon o dapat magtuon kita sa pagtulunan ni Ginoong Hesukristo kaya di gugmaman kay
Misakop ka sa iyong mga kanon, pundok nga katawhan mga kaisunan. Unsay na dito mga kaisunan, dalay gun kaayo ang itang buhat ni ining mga tawhan na tungod sa ilang mga pagtuo. Ngayon guys, dalay gun mga kaisunan, mga maayong buhat. Sama sa mga maayong nilang ginabuhat o mga grabe nga pagkanikamot para